Maradyaw na adlaw sa ato tanan. Moadto di ay mi karon sa bukid. Kay diri sa bukid, sama sa uban, diri usab kita nakasugakod sa pangadlaw-adlaw nato na panginabuhi. Tuod man, lisod ang panginabuhi diri sa bukid. Abo na og ulan init pa ang panahon. Daghan pa kaayog lamok. Nga to the point makaingon kag kapoy. Kapoy na kaayo diri manginabuhi sa bukid apan nasayod ka man sa imong sitwasyon nga wala kay lain paingnan kundi ang pagpanginabuhi lamang sa bukid. Sulod sa imong pagpaningkamot sa ilayom sa kabukiran, ang imo lamang makita mao ang mga kakahuyan, kalubihan, kawayanan, kasapaan ug mga mananap nga anaa nagpuyo sa kabukiran. Luyo pa man sa imong mga pag-antos, huyas ug kusog sa imong mga pagpaningkamot, makaingon kag, Lord, daghan kaayong salamat sa kabukiran. Kay tungod niining bukid, ako nakasugakod kauban ang akong pamilya. Mga anak nga nahuman sa pag-eskwela, bisan pa man sa kakabus, kung ikaw maningkamot ubanan sa pag-ampo, ikaw makalampos. Kaingon pa sa Biblia, lihok tawo kay tabangan ko ikaw.